For today's video, makita mi ninyo nga naami sa SM Cebu. Ay ganahan kayo akong anak ari diri kinadaw pizza sa Is&R. Padung nami ani gikan mi sa simba. Mi kuan ba gikan attend sa misa. Nare sila mamaliling o loving kay sa nga tanan nagkinuptanay. Kaya ang ganahan lagi sa akong anak mga on mi og pizza. So no choice atong pagbigyan. Kay tagsaraman sa nimo request. Ma! Hi, Mama Liling! Video-video sa siya, hindi pa uwahi, Kailang gipili, ani. Sus, mawahi ko permi sa panunda. Kuyog-kuyog, dyan silang upat. Ano sa inyo ang orderon? Sa inyo orderon, ay? Ang buhay. Pakain kasi may-may, Sa inyo orderon? Oo, kanya ba? Nasa? Pizza. Order na mi, so mao na ilang gibuhat, nagduwa. Nya aligre kayo sila kay padaghanay man sila og kanang mga kuan kini mga words. Wayla ay samtang nagpaabot sa order. Kaming mamaliling nag-istorya-istorya og si Mama Philly. Sagdaan na natin sila tanawan. Ma. Maniling. Ano piling? Hi. Toma. Sky, nasunod imong gusto, Sky. Happy ka? Ha? Wala sa nanay. Di ba happy ba siya nga nasunod iyang gusto? Sky, na happy ka? Carmel, timutubag kay naay camera. Ingon din si ate akong brace, mabalik na sad ni. Di ba? Hindi na. Mao ni siya sinang bandin. Kadaliho kanina na video. Kay yan nang i-post sa sayahang YouTube account. Kada hungit, kada usap, video pan kana uy. Pakita gyud na ihang nice clean teeth. Mo ni si Gina Rain, anak ni nang bandin. Siya ni siya nga. No, hindi expose yung identity. Si Carmel, the youngest daughter of Nang Bandin. Mga niligo. Yan isa, pagsara maligo, nagdala ng bugas. Expose na tong bugas. Bugas. Pizza, chocolate, Mountain Dew, pizza. Ang pasta ko itong pasta. Pasta. Bahinon ba na? Bahinon na lang, mama. Inam ka, Sky? Sky, Sky, video na sa mama ni Masaya kay pambor ka niya, Sky. Sky, ay gatin, pambor ka niya. Ha? Pambor ka niya, mama. Naghiwa ba? Naghiwa. Good job sa ninyo. Buhok ni Sky, nagka-pizza na. Buhok naman, Sky. Sky, buhok na ninyo? Na yung pizza. Oo, na. Buhok na yung pizza. Ha? Here we pizza. Sana wala. Pakuhaan na lang. Number 1. Ang pasta ba?
Mga una ta guys. Thank you sa inyong pagtanaw. Bye-bye.